Mga mag-uuma sa Igbo program sa Barangay Ubay Lungsod sa Pinyan, nag-harvest na pod sa ilang 2,000 kapunuan sa talong. Samtang 20,000 kapunuan sa pinya, aniho na pod sa Hunyo ning tuiga didto sa Lower Gumay. Uban na nato si Lori Bicabilin sa pagsaksi sa maong manindot nga mga Igbo farms. Dinhi sa kong nahimutangan, mao kini ang usag tunga ka ektarya nga gulayan nga gitikad sa mga mag-uuma sa Ubay Igbo Farmers Association sa Barangay Ubay, Lungsod sa Pinyan. Aduna pa sila'y plano nga kining gulayan, ilapang palugwayan. Nagsugod na gyud og harvest sa ilang 2,000 kapunuan sa talong ang mga mag-uuma sa Ubay Igbo Farmers Association sa Barangay Ubay, Lungsod sa Pinyan. Aduna pa sila gipadagko nga usa ka libo kapunuan sa kamatis ug nagsugod na pud sila og tanom sa ilang 2,400 kapunuan sa ampalaya sa ilang usag tunga ka ektarya nga umahan. Nalisa nga nakakita sa maong gulayan nga limpyo ug maanindot nga pagkaanay si Executive Assistant Mr. Jose Alfonso Joey Bernard ubaning lokal nga prensa ug sa upag family pinanguluhan ni Provincial Agriculturist Mabel Bussalinho kaniadtong Marso 19 ning tuiga. Matud ni Leonora Namit, Vice Presidente sa nasangpit nga asosasyon, nga dili lalim o sayon ang ilang pagtrabaho sa ilang gulayan. Muulan man o muinit, padayon silang nagatikad niini. Gani, gipaambit niya nga dili sa tanang higayon, diritso nga mulampo sa gihaguan, sa Manila nga kaduha kay gayon nga napakyas diha sa pag-iras pa lamang sa ilang similya, gumikan sa pag-atake sa insekto o peste sa ilang mga tanom. Busa siya nagpasalamat nga nagbunga na gyud karon ang ilang pagpaningkamot. Magpasalamat ko nga naabot gyud mo dire sa amo ang lugar. Maskin sa kalayo inyo gyud ming giabot. Kaning among trabaho dire nag-orient mi ani gasugod mi adtong last day sa kuan May. Dayon na-registered mi ani sa Dole July dayon na kuanan mi ani og kaning ni ang mga gapahina-pahina mi ani di nakasugod na jud mi ani diri og trabaho pinaagi sa amo ang grupo. Gitraktor man ni gipatraktor man ni daan ni gobernador ning amo ang area dire. Gipatraktor di pag humag traktor amo na pong gipahinaan. Pag humana mo pahina diha na time nga gipadad-an nami og sidling. Moto ang sidling among gi iras. Pag iras na mo, first na mo sidling na pilyor. Second sidling na mo, pilyor lang gihapon. Pag ikatulo na mong sidling, amo nagyong gipangita ag pamaagi, nanguan nami sa among technician ug unsaon na mo nga kuan man nga daot man puro amo ang duha ka similyahan. Moto ni ana among technician nga ma'am, basin og sa mga insekto na ma'am, di mo tong niingon siya nga ato na siyang adisir mo mag-ira sa inyong sprayhan o kaning insecticide. Dito pa dayon hingkuan amo ang similya. Kanang nakahatag na og maayong tubo amo ang similya. Kasugod na pud mig plating ani, sa pagplating namo ani dili lalim among trabaho. Ulan, init jud amo gyung gisakripisyo ang amo ang pagtrabaho diri. Makaingon lang ang uban sa among trabaho diri og kana bitong sayon pero dili gid lalim pero kami sa amo ang pagpaningkamot kay kaayuhan man amo gyung gisakripisyo amo ang kaugalingon alang diri sa pagkuan trabaho diri sa amo ang uma. Atong usab sa maong pagbisita adunay 360 ka fruit tree seedlings, 8 kasako sa mais ug 8 usab kasako sa abono ang gipanghatag ngadto sa mga miyembro sa maong asosasyon. Nakadawat pud ang tanang 18 ka miyembro sa asosasyon ug tag 3,160 pesos gikan sa Tupad 1 sa Dole. Og isip dugang suporta sa probinsya sa ilang Igbo farm, makadawat na po sila og water pump o ubang materyales alang sa ilang patubig. Samtang dito sa Barangay Lower Gumay, gibanabana nga sa bulan sa Abril ug Hunyo ning tuiga, mapupo na po sa Lower Gumay Farmers Association ang ilang 20,000 kapunuan sa pinya ug 3,900 kapunuan sa kamatis. Gikan dinhi sa Barangay Ubay, Lungsod sa Pinyan, Lori Bicabilin sa Zamboanga del Norte Provincial News Network. Ang dapig sa kamatuuran, duyog sa kalambuan. Katawhan ning atong lalawigan sa Zamboanga del Norte. Aron ma-update kamo sa tinuod nga balita ning atong lalawigan, i-like o i-follow lamang ninyo ang Facebook page sa Provincial Information Center sa Zamboanga del Norte o i-share kining maong mga balita aron daghan sa itong katawhan makabalos kamaturan kung unsa na ang dagan ning atong katilingban. Mag-comment usab kamo ramong may balaan ang inyong mga mulo og opinyon sinana nga pagi mapadayon ang kapsay sa pagdumala o pagdala sa rinda ning atong pagamahanan. Kini ang Igbo Agri Balita. Chris Sapong nga maghatod kaninyo
ninyo sa tinuod nga mabalita para sa ZNPNN, ang dapig sa kamaturan, tuyog sa kalambuan.